don't wanna wait. I don't wanna wait. I don't wanna wait. Ano sir, pangalan mo sir? John Chua. Thank you, sir. Mga igsoon, ug mahuman kining Gabi to Pilipog or Pilipog to Gabi Coastal Road. Kung padung kag Cebu nya gikan ka butan lang nato gikan kag Marigondon. Mo left turn ka ngana. And then mo diretso ka ngadto. And then while ga-drive ka padung ngadto sa Sisilex mga igsoon diya sa entry point sa Pilipog, makita nimo ang mga skyscrapers and buildings sa syudad sa Sugbo. So karong adlaw mga igsoon, dili lang ang Pilipog to Gabi Coastal Road ang atong i-update. Ato pong i-update mga igsoon ang kausaban diya sa Toll Plaza sa Cebu Cordova Link Expressway o usapod mga igsoon ang kanang diya mismo sa intersection sa Pilipog area diin nagtakdo ang tulo ka daan, ang daan sa Sisilex, ang Mactan Circumferential Road ug ang kining gibuhat kasamtangang gibuhat nga Pilipog to Gabi Coastal Road mga igsoon.
Di na to ikalimod mga igsoon nga doon nahimong gamayng traffic diya sa Pilipog area, kanang boundaries sa Pilipog og Babagdos. Hilabi na sa peak hours mga igsoon, di na to kalikayan nga dunay dako-dakong volume of traffic nga nagikan sa syudad nga mopauli na padong Cordoba, og doon na po'y uban nga gikan og Mactan og moagi padong sa Sisilex aron nga makapauli sa Sugbo. Amping mo kanunay mga igsoon og hinaot nga magpabilin kitang mahapsay. Ambot lang og madungog ninyo ning I don't know unsa ba ni nga barangay, Suba Basbas. Dunay buwangan diya mga igsoon no. Karon adlawng Domingo. Dunay tari diya mga igsoon, madungog nako ang ilahang masyada.